Sa panibagong adlaw mga kaisip, panibagong malas sa kinabuhi mga kaisip. Sus tinuod gyud giingon sa mga vulcanizer mga kaisip, sa unsa pa ka baga sa ligid ug maabtang kas kamalasan sa dalan, maplat gyud na siya mga kaisip. Yan no. Sus Ginoo ko, ing lahos gyud yung taon ng kuan kaisip buslot. Kaya tindakuha kayog buslot mga kaisip, pero tiradahan na ni angkol na kay maayo kay na veterano na. Tanawa, gitapalan na niyang unang buslot mga kaisip. Uy, yung sticker sa mga akro, hapit na matangtang. Shout out din mo dira sa lahat ng Alpha Paro no, o sa tanang fraternities, o sa Rolima chapter Talik, long live ganinyo dira tanan mga brad. Sus karon gipangita na ni Angkol ang nakatunok no. Sus Ginoo ko nara. Agoy Ginoo ko. Pagkataas na lang gyud din tahawon mga kaisip o tanawa mga kaisip, perting taasa. Perting taas sa pako sus katunga entos dangaw mga kaisip ni luya sa ligid ay bago para pa na akong palit mga kaisip. Ay naku, saon na lang Lord Jesus, rampot tas Ginoo makaisip nga blessing sa taga-adlaw no, samtang nga gitira na ni Uncle lagi patapot na niya ning maot man panahon mga kaisip, hangin-hangin wa pa gyud nauliin ning panahon mga kaisip o. Kaulan naman po mga kaisip, saon man amo ni panglakaw ni nga style ni nga. Sige na magaulan diri mga kaisip, uy umikan ko na sa bagyo. Karon mga kaisip, painit na ni Uncle mga kaisip, gidugay ginamahuman mga kaisip ba kayo. Ayaw gyud na niya patapot mga kaisip. Siyempre mga veterano nga mga vulcanizer siguraduhon nga na nila mabak job mga kaisip. Karon mga kaisip samtang naghulat ang mga kaisip no sa ato ang ikaduha nga tapal naglinya na sila nagalinya nagatalay na niya mga customer mga kaisip kusog gini nga vulcanizing dire mga kaisip kay sila re vulcanizing dire sa tunga dire sa ugong. Pero samtang naghulat dire mga kaisip, siyempre unlimited TV man dire mga kaisip. Lantaw-lantaw sa directivi mga kaisip. Maot yung panahon mga kaisip. Grabe uy, walang hangin yun. Kaulan nun yung siya mga kaisip. Saan na napaglakawan mo ani? Piti mautag yung panahon diri mga kaisip. Uy, amping miratanan mga kaisip sa inyong mga kalugaran dira kay na bagyo in tawon. Diri kasi mga kaisip may hangin wa pud nauli mga kaisip uy. Nya siguro ng gabi sus ka diri tan-aw ng basketball mga kaisip. Unlimited TV diri nga vulcanizing mga kaisip. Pwede ka motuplok dahil pili-pili ka di ang sa imong tuplok ng channel pero among gipili mo kaisip basketball kay Golden State Warriors na mga kaisip. Tanawa Amo kilingaw mga kaisip. So karon ako ra pong gibalikag lantaw si Uncle kinahanglan sa tapak sa primerong tapak pa to mga kaisip primerong tapak pa to mga kaisip. So gipangita na pud niya ang ikaduhang buslot mga kaisip. Kay ilahos man naglangsang kay tintahasan mo mga kaisip. So karon iyang gipangita ang isa ka buslot mga kaisip narao sus na double pay na pud ani mga kaisip. Double pay na pud ka patapot mga kaisip para motapot na di. May butang na ko libutang na. So karon yan na po nang initon kaya na po nang ibutang dras kaha ay kaha animal on sa nagkaha dai sa sayop bugo mga kaisip. Kita naging hubon-hubon ang kulay. Sus Ginoo kalo-kalo intong siya big shout out nimo daw la sus kugihan jud kay kasi imong trabaho kol. Sus padayon na gyud sa imong kamayon tao kol. Iya na nang gitapakan mga kaisip kung naghulat talantaw sa TV mga kaisip basketball pun mga kaisip tra daw idol gyud na nila diri angkol ba basketball ba. Hmm. Na karon mga kaisip isa na rin nabilin nga customer mga kaisip nahumanan na tong tulo ka sidecar mga kaisip naghulat talantaw sa to basketball mga kaisip ulam lingaw diri alangan mo siya saya to sing maot yung tempo mga kaisip yung hangin na gyud kusog mga kaisip sa ako na lang gani paglakawan mo mga kaisip uy para ba na human nakita na pud ang kaugmaon ni angkol manalik tapak nga ikaduha mga kaisip. Hello, sige no. So, sing kusog jud kay ulan mga kaisip samtang nagulat ko si kaduhang tapak mga kaisip ning kusog na jud kay ulan mga kaisip. Oy, maot na jud kay tempo sus karon mga kaisip na humana na gyud ni kaduhang tapak. So, Ginoo ko kung nakita na gyud kay kaugmaon ko lahayon jud kayo. Pero big shout out gyapon nimo dakol no. Ikaw veterano kay ni si Uncle diri madiri jud ko si pabulkit. Maayo kay nimo tira ni si Uncle. Dugay-dugay na mo ni diri nga vulcanizer diri sa ugong. Kuno mga kaisip gihanan nang gitaod mga kaisip para mataod na nang kuan na mga kaisip samtang mga tao na niya yan nang isok-sok na diya kay mga sila na nakabalo anak kay mga vulcanizer man ita mga veterano man na karon mga kaisip nga na ang kinabuhis motor mga kaisip motor po na kinabuhis tawo maabot ang kamalasan amo po ra Ginoo nga tagahan tag blessings mga kaisip no. So karon mga kaisip yan ang ipanginan dira okay na kay mga kaisip so katong magpa-shoutout diya comment lang mo sa comment section ako og imo kalimot sa follow og subscribe sa YouTube channel so dire ra kasi this video